Giangkon ug wala gilimod sa 33 anyos nga suspect nga si Jesse Bon Palomo nga iyang gituok patay ang 15 anyos nga si alias Mari ug 11 anyos nga si alias Inday alas 2 sa kaadlaw niadtong Biyernes, sulod mismo sa kwarto sa balay sa mga biktima sa Purok Mangga, Landing, Barangay Darong, Santa Cruz, Davao del Sur. Ug daling misibat padulong sa Banisilan, Cotabato Province sakay sa iyang motorsiklo human sa gihimong linuog nga krimen. Daling naaresto sa mga pulis sa susamang adlaw si Palomo tungod sa gilusad nga hot pursuit operation sa mga otoridad. Stepfather or ama-ama sa mga biktima si Palomo nga taga Pigkawayan, North Cotabato. Aminado ang suspect nga sa Facebook ra sila nagkauyab ni Dinesa nga inahan sa mga biktima ug wala pa gyud sila magkita personal kay upat ka tuig na kining nanarbaho isip domestic helper sa nasod Saudi Arabia. Matud ni Palomo, kapintuig pa lang ang ilang relasyon sa inahan sa mga biktima ug cellphone ra ang ilang komunikasyon. Niadtong bulan sa Agosto, niabot og niipon og puyo sa balay sa mga biktima si Palomo. Tuan ang bata bantayan o dito na lang daw ko mangitag trabaho. Kalago talaga stress kay ma'am, kulang sa tulog kay nga anak gani. Ngano sa kuha bang ingna lang ko nila nga mangita na daw ko boarding house. Di wala jud ko kwarta. November 2. So, August to November 2 naa ka sa ila nagpuyo. Oh, Ning uli kag North Cotabato, November 9 na sila ha. Kay ang yo ra man ta nako nga balik na akong gasto. So, wala jud ko ka sa padala sa mga nga ako napa ko'y hulam dito sa mga nga kwarta. Nakalagot yun ako sulod na ko ang balay. so ang gisulod nimo giabrihan nimo pugos o na kay susi? Nanabrihan ako kay kabalo na mo ko. Giransak nimo portahan. Dili man pod kay kabalo man pod ko kung paano to buksan kay nagpuyo man pod ko dito. Sa report sa Santa Cruz Municipal Police Station, nagbuy-od wala nay kinabuhi nga napalgan sa mga silingan ang duha ka mga biktimang minor de edad alas 5 sa buntag niadtong Biyernes. Wala na say suot pang ubos si alias Mari nga gidudahang gilugos kini ay gipatay. Apan gilimod ni Palomo nga iyang nahilabtan si alias Mari niadtong tungura kay matod niya dihang iya kining gihubuan kalit siyang nabalikan sa maayong panguna-una. Matod sa Santa Cruz MPS, gipaabot pa nila nga mugawas ang resulta sa eksaminasyon nga gihimo sa soko sa mga biktima aron masayran kung nalugos ba gyud kini sa suspect. Nasok lang sir, sa gatong gipungan ninyo nga mga resulta, wala pa gyud na autopsy kay karon pag ni pirma ang amahan nya ato pa na siyang i-request sa kuan. Katoyang pagumanyag pirma nga kuan consent niya ato pa nang iproseso ato pa ta sa kuan sa crime lab para i-kuan nato i-file nato ang request for autopsy. Unya magdepende pa ta sa crime lab kung sa orasan nila i-act ang maong request. Ang sa as of now ang katong mga DNA nga sample for comparison submitted na nato sa crime lab. Nagulat pa lang punta og result sa DNA result. Ang motive sa suspect na to, sir, according siya, sir, is nasuko siya sa both mother and sa biktima kay diyang naningil siya sa ihang kwarta na ihang nagasto sa ilang balay. So wala daw siya bayari, instead ikatawan lang daw siya. So mo to'y nag-figure siya para buhaton ang krimen. Sangko sa langit ang pagmahay sa suspect o gibasol pa niini ang inahan sa mga biktima nganong iyang nabuhat ang krimen. Na ko kasaylo sa nabuhat na ko. Tarong pa ang istoryaho ng inahan nila. Hindi ba inganing may tabo ang stadangan Gipaabot pa ang pag-uli sa inahan sa mga biktima nga gilaumang moabot karong adlaw aron makuhaan og pahayag kalabot sa insidente. Sa paghinabi sa Newsline Philippines sa kabanay sa mga biktima, gisaysay niini nga dugay ra nga nagbulag ang inahan ug ang tinuod nga mahan sa mga batang gipatay. Sa kasamtangan, nakahaya na sa usa ka lokal nga punerarya sa Santa Cruz ang patayng lawas sa mga inosenteng biktima samtang gipaabot ang pag-abot sa nagbagutang inahan. Eugene Hinuta, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.